Panahimuta ba?
Good morning po, madam. Mga pipa ko, bagong gising. Thank you po. Napag lang po kayo.
Okay tayo, kain. Suga naman guys, ang remote ng lahat ng kwarto ko. Hmm. Ano natin. Kain tayo po, madam. Bagong guys.
Kape po tayo. Kain. Simbo. Simbo si gustong iton. Ora sama mo manday. Nagduwa ba? Sa orasan nagduwa gabi. Na naman. Hmm. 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 Du. May pila man call nimo di. Dugay dakpon. Report ya away aw dakpon mo. Asa man palit man si. Lungsat. Unsa man ko yang mong si? Kilawan?
Kalagay ano ko muna kung ano ba, na ay nag-ano sa aking channel. Thank you, Linik Channel. Wait lang, patay ng ano, ng bahay, ng ano ni, jacket, loading mo. Iris Tabibi, thank you po. Loading sa usa, cellphone. Thank you po sa thumbs up po. Kinakaload. Nakawala na? Oh, loading akong wifi god. Sorte ma. Loading kayo akong wifi. Di ko ka-open sa akong ano. Siya din, simba na kanina. Kuya? No. Ha? Nga naman nai simba. Oh.
Bakit pila man di ay? Ning anon suko man sila asa man dayon nagtuwa sila ni Mayang? Asa mo duha Mayang? Damgo ko kay tatay. Nagpakuha sa akong damit. Nagpakuha sa akong damit ba? Nag-drive ba? Drive yun. Yan, ano ni, nagsakay ko sa i-drive niya na jeep ba? Na, dili. Jeep man na pula. Na, no, sabi niya, ko niya, bago niud to, adto ka nako, dali ko damit. Niya, atong ano ni, ng brown na damit. Eh, brown na damit. Ito, gina ko sa Lia na, Lia, si tatay daw magpadaan ng ano, damit na brown daw, tanawa to sa iya, ano ba yung brutangan mga damit niya. Daghan man kayo mga brown. Yan, dala ng 7 ka buok. Grabe 7 ka buok. Nga brown na damit. Mo to pagising
nakagising ko kay nagkaon ako, nagkaon ako. Nya mo tong ingon diya na dal-an na ya, daghana mo na di ana ko. Tod nakagising ko, nakagising ko na paggising nako akong tiyan sakit inaha ko sa ano dito CR. Libang mo ni nag-inom ko nag-init ko gatas, mag-iinit ko gatas, inom ko. Fresh milk i-init. Hmm, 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 nagpalit na si kuya ng isda. Asa sa likod sa ibabaw? Likod? Wala langaw? Wala na langaw? Dagan ang palit niya? 40 pesos? Dagan kayo? 40 dagan naman ang ano? Tagpila ang buok? Nagmahal naman yung ano no? Da. Ha? Hmm. Leah, natawag pa.
Minsan 'to labas ni kuya ni ano, kamo 'to magtila. Ha? Oh, malangero wala nang kasaba. Ha? Hmm, unsa man ba? Nagpalit kada bingka.
Pag masimba daghan day. Kinsa man nag-sponsor? Ikaw nagdaha ka? Nagdaha ka? Nagkuha ka lang dito. Hmm. Gawasan ako daghan ko labanan. Gawasan ako daghan ako ula ko ano mga laban ko. Hmm. Katol.
Tawagan na tiote. Aray. Hmm. Gihurot ni kuya. Kay hana sakyanan brand new na palit naman? Second hand? Barato lagi. Abi ko brand new na palit ni hana. Abi ko utang niya man kay maestra, puro sila maestra ba? Hmm. Cash, no.